Hello vlog. Ato ansiran kini nga maong problem karon no dinhi sa home quiz sa kining construct a scatter plot for following data then and divide the trends of the data as to form direction and trend. Yung himuon masayon siya kung diri niyo himuon dinhi sa Word no sa laptop. So yung himuon mga guys, adto mo dito sa actually atong gamiton mao ang Microsoft Excel. So adto mo sa insert, pero kini atong gigamit karon is a word ni siya no. Nya atong i-insert dito ang dire ang Microsoft Excel. Yung himuon mo adto mo sa kini insert dira oh. Okay? Kini kana insert and then object. Dayon inyong i-select ang Microsoft Excel worksheet. Okay? Mo na mo gawas. Right? Close ra and then so inyong himuon, right, nasusun ko na para okay. Tapos ang space, oops, balik, undo, uy, balik. Okay, isa lang ha. Okay ka na. Undo, balik. So yung himuon, inyo lang i-type biya ang x, mo man ni ato ang variables, duha ka variables. So ang x naa siya 1, pasunod ra, 2, 3, 4, and 5. Then diri y. So y na ay 13, down, 11, down, 10, down, 9, and 8. Dayon ang inyong himuon i-highlight ninyo gikan sa x paingon sa kana. And then pinditon ninyo kining insert, adto mo sa scatter. Okay? Kini siya. Muna pinduton scatter. Okay? Nantawa, automatic na siya o graph sa iyang kaugalingon. Well, of course, pwede po niyo himuon sa inyong papel, no? Pero kung naara mo yung laptop, pwede niyo himuon to make it sure nga accurate inyong pag draft ninyo. Okay, itong pa. Alright. So, yan, pwede na to ni siyang i-change niya nga mo nga kini siya mo man ang iyang gipangayo no. Turong i-copy and then diha Control V, pagamyan na to gamay, Control A, mga 10. Alright. Okay, ito balikon. Ito pagamyan diri. Alright, kana. Now, since ang gipangayo niya is kuan man ningon siya, identify the trends of the data to form direction and trend. So, kung imong basihan sa module, inani ang iyang paghimo nga namang unsaon na to pag-identify. Number 1, kini siya since ang form niya is kanang sa tawag ni straight line man siya. Okay, lang taon niya ang graph niya no. So gitawag ni siya og linear relation. Ang iyang direction niya is negative nga naman tungod kay gikan siya sa taas paubos siya. Kung gikan siya sa ubos pataas, positive na siya. Okay? Ang iyang strength, okay, yung strength niya since dili man siya kalat-kalat, kung imo na siyang butangan o line ni siya, dili siya kalat-kalat. So therefore, ang tawag niya nato is kung atong isama sa tanan is negative strong correlation.
Okay? Inana siya pagama sa scatter plot. Ta makatabang ninyo.